Magabalik na po kita sa atong live streaming tonight. This is DJ Kulas. Kulas and House. Asa naman po mga higala? Asa na ang atong live streaming ang atong program. Kini ang sulat. Hello, good evening. Sikit sa kini. Ay, si Kobe. Good evening po. Hello, Kobe. Kobe ang most popular Fortnite. Kumusta, Kobe? Daligikan si Justin. Julian. Kumusta, Kobe? Birthday ni Macaron, Kobe. Asan na si Kobe? Thank you daw. Thank you daw po. Homeschool na sila po. Sila ni Julian. Kung sa mga Kobe. Basa sa tag mga mensahe mga higala samtang busy pa ang tanan.
It's 8:01. Gising na, gising na mga kapatid. Asa na mga bisdakers? Bisdakers, where are you now? It's 8:02. Kalahing vlogs here. Where are they? Live streaming. Hi Kathy, good evening Kathy. Asa na ang imong sulat, Kat? Busy pa yun ang tanan. It's 8:03. Hello, hello to my 2 viewers. Pagkaluoy gayud. Ang atong kini ang akong suliran mag-start karong alas 8:30. Thank you, Kat. Happy birthday daw na. Thank you, thank you. Busy pa ang tanan. Kumusta? Oy, Kap, may gabi. Thank you. Sis Carmel, good evening. Kumusta mo? Kumusta? Happy birthday daw, Pugi. Ang ang inyong mga suliran nga ipadala kaninyo, ipadala na sa Messenger. Pastilan sir, di ko kabulumuhan ay sa akong kaagi. Basin mas-share ko balintong. Okay lang, no problem. Ato ng Tagalog kinabuhi ang inyong mga kaagi. Sis Carmel, asa man ay mohang thank you. Asa man ay mohang drama sa kinabuhi? Asa naman i-mention ko? Asay ko ang link. Nag-share pa ko dong. Thank you, Kap. Nangutana ko sa akong anak kay nangutana si Mananggutay. Di paghapon ko atong jacket. Di ko kabalo akong anak. Mao na to ang link. Wala pa ko nakabuhat bro, nag-edit pa man gud ko top 15. Top 15 sa unsa na nga ko ang program. Top 15. Kumusta nakaha ko si Kulot GNTC ang
ang katong padula nako nga padaghanay og subscribers, no? Salamat kaayo. Pila na atong kan subscribers karon? Subscribers ay 450 last check na. 450 na, naabot na mo 450 among subscribers. Ang goal ni Bugoy is at least maka 500 daw mi ugma. Pintara. Ang butwas pa na ako na view. Kap, asa na may muhang for tomorrow. Siguro 500 is okay. Asa naman ang imuhang sulat, Kap? Kaya atong basahon og tagaan na tuog kinabuhi sa atong pagbasa. Ayaw katawa, Kap, kung unsa na imuhang love story. Pahak 2.0 channel. Hello guys. Kinsa man Pahak? Basi imo na pong scam ha? Dili na ikaw si Pahak. Gi-scam ra ba ko nimo gabi? Mama, hindi ko Akong isulat kung kinsa ay kuan karon. Mama ni JL, hello everything, og happy birthday sa anak ni mo, sir. Thank you, Mama ni JL. Mary Alvarez, shout out sa lahat. Miss Mentor, Auxilium, Kapitan, ako sulerandong unsa na ko ni akong buhok nga dili na mo puti. Uy, mas maayo, Kap, dili na mo puti. Ha? Pabata siguro ka, Kap, kaya dili naman mo puti ang imong buhok. Thumbs up number 3, done. Carmel Cortez, sis, gishare na ko live ni mo sa BSL. Thank you, sis. Thank you for all your support. Pahaktok chan anak ning mami ni ay si Chinang. Chinang? Si Chinang to, anak ni kumusta man si Mami Pretty. Please subscribe channel ni Sis Mentor Mary Alvarez. Paki-mention sa imuhang ay sorry. No. It's banana. Saging. Pasabot na ko ba nga di unta mo gawas ang uban. Si Ching anak ni Madam Kilay. Hello Ching. Sus. Naka-violate ko, sorry. Saging. Nakalimot ko. Kumusta man si Madam Kilay? Nimipis ng kilay ni Madam. Dikitan ta. Asa naman ni si Bro Puldo? Wala po suka na kita ni Bro Puldo. 8:30 atong basahon ang istorya sa kinabuhi ni Florife. Kinsa na po Florife? Isos mao gyud tinuod pangalan ng tikya ba? Di gid T5. Florife Alcoba, good evening. Kulas in the house. Jakitan di ay dapat dong. Correct, Kap. Nakalimot ko sa mga term. Pag-igapon ko sweeto sa mga term. Hinay manggod usahay signal ni Puldo. Ning baga ang baga mo to daan ang kilay ni ko. Uy, gwapa si mami ni mo. Ibalik na ko on the 10th day. 10 days ang live streaming. This is our second day. Tapos on the 10th day, natay paraffol. To those who joined me 2 straight hours, 14 days, atong iparaffol. Tapos, kung kinsay mabunutan una, makadaog og 1,000 cash. Ang second is 500. Tapos, 5 consolation prizes, 100 piso load.
Tapos ang natay program, kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Bunuton gyapon nato on karon mag-start, so mga June 4 atong paraffol. Ang una mabunot 500, ang second is 300, and then the consolation prize pat ka buok 50 lang alone. Kulas mananggutay here, spooks. Lainag mga pangalan. Don't practice daw kung saan pag-jacket sa amo mga name. Tudloy ko saan pag-jacket. Pwede may screenshot sa ako ang messenger. Kaya whole day di ko perting bisihag yun ako. Nagbalin ko sa among convenience. Hago kay ko. Sakit kay kong likod. Walay mo massage. Iapil ko lista sa ayuda ha. Ayuda litsi. Mga kwartahan sa BSL. Power drops. Adi ko sa power drops. Basta sakit akong tilaok. Kinsa may kabalo mag-jacket? Di ko kabalo ba? Thank you kaayo, Florefe. Sus, Florefe, mereka, papipay-pipay ka. Florefe, mereka dako. Inawayang baya si Junior, di na lang nako i-mention ang true name ni mo kulas. May problema, anad ako sa akong name. Basta may huwag sumakwil, uy, guwapo mo na. Mura po si Kuano, si FLM. Pero tinuog yun siyang dato. Florife. Sige, i-testing ito mo. Tikya eh. Tikya. Makasugekid ka mo og 2 straight hours. OMG, I'm here. Wait, thank you. Meg. Naudlot ang imong pag-uli sa Pilipinas tungod sa COVID-19. Ayan na, kahit tamo kayo mo. At least makapangwarta gihapon ka diha. Kung diri ka sa Pilipinas, di ka kakwarta. Magpadangat ko sa akong suliran. Kana gyud mananggutay, spokes plays. Asa na yung suliran? Ako nang basahon. Palas. At 8:30 basahon ko ang suliran ni Reggie Banuelos. Pero asa na si Reggie? Si Jeremy galiso daw og sulod, ablihi ang pultahan. Sulod naman gani. OMG, ayaw na iparimay na kumove. Usabo na nako akong name. Ambot nga no Florefe ni. Seryoso. Florefe. Jacket siguro pa. Promote ata. Pero unsa akong pag-jacket nila? Unsa ang pag-promote? Unsa akong i-press? Sorry, wa jud ko ka study ganina ko. Unsa akong pag-jacket? Kay sus, full day jud ko tuwa sa kinakutay mga gamit sa store. Asa man ako ni i-send ko la sa ako lang messenger. Kanos amo manguli. Okay. Dili na para sa ako. Naiinom din rin dapita. Perting lisuda, ang akong ginainom is power drops. Naiinom din dapita, daghan kay uhaw kay dis Davao. Try press daw ang name bro. Tapos himuon nimo og moderator. Check na to kung mag-blue. Asa ni i-press daw ang name. Tapos himuon moderator. Yati pangalan man ang gutay los si mo Maria Lorna. Unsa man Florefe Maria Lorna? Mga kuano yo pamati kay mo? Ano? Unsa man daw? Make Unsa moderator? Gi-press ko ang moderator si Cap. Unsa man nitabo? At meron kabalo ko unsaon pag-jacket sa name. Gi-try na ko ka pag-press imong ngalan as moderator. Unsa nitabo sa inyong screen? Wala gyud tayo inom. Bawal ang inom. Dakop ni Sarah.
Click ang name na imo gawas ng moderator. Na-click na nako ang name ni moderator. Kung saan ang moderator? Asa na ang nagpadala og sulat? Wala pa gihapon nagpakita. Where are you na, amiga kong Berhen? Panahon na sa pagbasa sa imong sulat. 13 minutes na lang. Ano naman? Moderator. Click ang name na imong gawas ng moderators. Mauna ang jacket. Ah, so okay na to. Naka-jacket na to. Ha? Di mo kung kita sa kunaw ani napuno ko sa kuan, sulat. At least dako ko mata. Pwede magpadala og sulat dire, pwede kayo isulat. Ipadala ang inyong sulat sa akong mensahero. Sa May JR. Unsay sularan ni Tia Reds katong naay nagbisita niya hugo og kuko, yang gibasted. May na lang naihugo og kuko. Auxilium. Ah, okay. Mo na ba ni? So, kung gi-jacket, o saan ang paghuman? In anidom. So, unsa man kung buhaton anang gihatag nimo kap? Pwede na ay nagdikitay. Ayo ra gud pagbuot dira pipay. Pipay! Sikit sa to siya. Si Florepe. Florepe. Kani si Jeremy ang si pangalan kani. Basi Hisusa ni? Hisusa! Next live stream nimo. Magtuwa daw ka pulas. Let's say, bastos ka. Rated is PG ni tikya. Pwede na ka mag-help sa mga magpadikit. Pwede na ka mag-help sa mga magpadikit. Nakapasok na dyan si Jeremy. At last, naaygoy ning appeal. Ni appeal nga taga Australia. So, ay daghan na mga lagyo, no? Mora dyan ning gihatag sa ko ang mamamig. Jeremy, juga sure? Dili juga Hisusa? Basi Hisusa ka, ha? Asa na si Reggie Banuelos? Basahon ko na iyahang sulat. Ipadangat ko sa akong silahan. Ipadangat jud. Mananggot ay ang imong suliran. Salamat kay nag-participate na ang grupo ng Watch ko kulas asaman ko mag-comment sa live ana oy. Naka-comment naman ka Florepe. Taghulat wala pa dai si dikitan sa ta. Taghulat wala pa dai si Reg dikitan sa ta. Hala dikit-dikit na, dikit-dikit. Yes, Tia Toxel, na-excited kayo kay Tia kay may balik og bisita ang hugaw ko. Naay nag-comment din ni bro, si Rice, gitanggal iya message ni YT. YouTube. Dili daw ito. Dili daw i-mention na. Then comment, si Rice, gitanggal iya message. Pagkaluoy gayod. Ngano ka? Dapat lagi, kung mag-comment lagi, dapat di mag-short. Kay stricto ka sa dulo, pag makita ka short ka, diretso din na tanggal. Gisyon ako boy. Tia Reds, amiga kong Berhen, where are you? Litlit Sarko, pila ka buok imuhang kuan sis. Yes, Yeah, manto ko mag. Yeah, sa mga. Dali na kaya.
Namo gusto option ganiya hide or remove. Gyad to diri bro aron dugang. Thank you sis. Manang tayo na yan. Usbon ko atong padula ikaduhang gabi na nako karon. So ang target namo is 10 days live streaming. Tapos on the 10th day diha na ang parapol. Tapos na gamay madaog ang una mabunutan is 1,000 cash, second is 500, ang 5 consolation prize is 100 peso load. Giadto din bro arong dugang Janet Rice. Dikit-dikit na mo mga sis. Good evening sa tanan, Janet Rice. Good evening. Mina ako o tanaw. Thank you. Ang most punctual na bata si Kobe. Where are you, Kobe? Ang classmate ni Mac. Second night na niya karon. Ayun na ako i-tell mo ba? About sa ako. Pwede mo si Janet Rice. I-show lang na kayo ko. Ano siya kagaya ko jacket ko. Para magdikitan. Magka-negative. Ako sa rin ito bago na kung kuha na. Distributor. Okay, Janet Rice mo man taga-message nimo nimo issue. Need issue ba si Rice? Thank you for the 8 viewers. So ito'y term sa kuan. Tamsak na ang si problem sa mga channel. Gani boy. Nganong boy? Boy ang tawagan ninyo kuan. Nag-in-English na si Janet Rice, no? Tungod siguro siyang apelyido nga Rice. I don't know. Okay? Wala paghihapon si Red, siguro gituyo niya para di siya makadungog sa pagbasa sa iyang suliran. Sugdan ko ang pagbasa in 6 minutes. Wala pa ginako ito nalili ihang sulat. Ang akong suliran is about to start in 5 minutes. Kuyaw kayo. Kinsabay taga kanta. Sa to? Saging. Maglapag ko link karon padikit ha. Okay, so ingon na dai na. So, after maglapag guys yung link sa inyong buhaton, ano ko kabaluan ha. Shout out Bisaya Smule lovers. Murag yun ako viewers. Tanan Bisaya. Interval ta boy. Wala lagi si Kulot. Busy ni si Kulot paggabi. Si Jintisi. Pipay. Pilipa. So, Florepe. Asa ni mga Florepe? Asa ni mong best friend? Click nila ako link para dili na sila mag-listen og search. Automatic siya dalhon sa ako ang channel. Okay. So, sugdan na itong pagbasa. In 4 minutes na lang ang nabilin. Florefe Alcoba. Hapon na libre si Kulot. Nalibang pa si Kulot ang oras. Dili, basi taga video call ang family ni Kulot kang orasa. Kinsa masunod mag live streaming after sa ako. Hapon, di ikap. Dili ta ka
Sa background of music ay bawal daw ni Lolo. Base di na ta makita atong channel. Jacket mo na tanan. Bro, libre naman ang jacket. Pwede ang background music na may ginampan de store ang YouTube na pwede nimo i-butang na background music na ingana nasa audio library sa YouTube studio Sa YouTube studio. sa website. Next time. Okay, basi wala no natong channel. Thanks dia Janet Rice na jakitan na balatanan. Kinsa pa wala na jakitan. Kinsa to'y mga YouTuber diring dapita. Magdinikitay na kita. Jacket, jacket, jacket. Yes, tanan i-jacket. Tanan i-jacket? Miski dili YouTuber? Ako wala pa jacket. Ako ni dako jacket tungno na. Dako kay nang kamot sa imong bana Hisusa. Hisusa. Hisusa padasas. Porque wa man ko channel kulas, bag lang na ay ukay. Channel. Channel di ay na plarepe. Basta pag uli nimo atangan nako ang akong t-shirt. Nanganad. Pero warning ha, bawal sunod-sunod ang link. Apil akong jacket, kulas. Yes, tapos na sis. Sis. Tapos na ang pag-jacket. Ano sa mga content ninyo? Inyong i-share ninyong content? 2 minutes lang mabilin. Wala paghihapon si... I-apil ko ka na may kay ka na among ko YouTube. Okay. Okay? Okay na. Meg Hisusa. Wala paghihapon ang tag-iya sa sulat. Basi na busy karon. 1 minute na lang nabilin. Putot, tugan kanadaan. Ang saman. Halaka di ko ka-relate sa jacket. Puro na sila mga gitugnaw. Ikaw dapat makarelate ka na kas Bukidnon. Mas tugnaw ang Bukidnon. Labi na ang Valencia. Nakana ako sa Valencia last year. Hala di ko ka-relate sa jacket. Make-up tutorial ako YouTube. Charot. Okay na Mig. Dapat Mig. Ang imong two-piece tutorial. Kung saan pag suot sa two-piece nga walay mo siwil. Janet Rice nag-comment sa Messenger. Makita akong comment, Jay, yes, nakita na nako Janet Rice. Gitsakitan tanapod ka. Okay, di man ka dito. May dikit mo ako, kasi ko to kaayo suliran ni asawa ni Carba. Dili ko musundog si Pipay. Sige, pag magsunod reunion. Pero need pinduton og show iya ha comment. Okay. Istoy ni mo mi. Sugdan na nato ang atong programa. Kini ang akong suliran. Alas 8:30 na. Dear Manoy Kulas. Mauni ang tawagan nato sa atong programa kini ang akong suliran. Dear Manoy Kulas. Tawagan ko sa ngalan nga Aurora. Sa bata pa ako, nangandoy ko nga mamahimong usa ka madre. Kay lagi na impluwensya ko sa akong mga apuhan nga babae o ingon man sa akong inahan. Sa akong pag-eskwela, buutan kaayo ko. Char. Wow. Dinayig ko kay lagi hinhin kaayo.
dalagang bukid. During my high school days, daghan ko mga crushes. Pero wala na ko gipasundayag. Matas ko na lang. Technicalities. Daghan ko mga crushes, pero wala na ko gipasundayag kay lagi. Conservative type pod lagi ni akong beauty. Sa pagkatinuod, mahadlo ko sa ako papa. Medyo istrikto. Kaya lagi, ako raman ang ilang anak nga babae. Tulumi kabuok managsuon, manoy kulas. Ako ang pinakagwapa. Alang-alang man, ako raman babae. Sa laktod manoy kulas, nakagraduar ko sa akong pag-eskwela sa kolehiyo. Mauna untang higayuna nga mupadayon ko sa akong damgo nga mao ang pagkamadre. Pero natintal ko sa mga kalibutanong butang. Unsa ka ang mga kalibutanong butang? Wala ko mipadayon. Sumilangyaw ko sa silingang lugar. Dito, nakakita ko trabaho. Daghang laki dito, manay kulas. Magsunod-sunod, pero ambot, wala ko interest. Walay interest atong sulat magtatampo sa lalaki. Ipadayon nato. Wala pa ang hugaw nga kuko. Florepe. Di sa background. Kay ma-technical ta sa ni Lolo. Busy sila sa ilahang dinikitay. Wala ko mipadayon. Sumilangyaw ko sa silingang lugar. Dito nakakita kong trabaho. Daghang laki. Daghang laki dito. Manoy kulas. Magsunod-sunod. Pero ambot, wala ko interest. Ug hangtod na man ang akong termino ditong dapita. Milangyaw ko sa laing nasod. Ug dito ko nagdugay. Sa akong pagpaningkamot dito, nakakita ko nindot nga lalaki. Ay, nindot. Sa akong mga mata, abi na ko mauna to siya. Pero di ay. Pero aduna pud kulaing gikalingawan. Ang akong kanhing classmate sa kolehiyo, nag-work siya sa DPWH. Pero sayang, nawala siya sa kalit. Subo palandungon. Kay namatay siya while naa siya sa work. Kaila ko tago. Wala may magkita. So, ako na lang gidawat nga maura jud ni akong palad. Tuod man, manoy kulas. Nahuman ang akong panahon dito sa laing nasod. Ug karon anian na ako sa akong pamilya diri sa Pilipinas. Ang akong silaran, manoy kulas, mao kini. Nga hinog naman jud kaayo ang akong pangidaron. Kinsa man kaha ang muatiman kanako, ug maabot na ang panahon nga hina nako. Dili pud ko makaasa sa akong mga pag-umangkon kay adunay man sila'y mga ginikanan. Tambagi ko, manoy kulas, kung unsa man ang dapat nako buhaton karon samtang lig-on pa akong pangandam padulong sa pagkalaya sa akong pangidaron. Pagkasubo, palandungon sa sulat, magtatampo, taguan nato sa pangalan nga Mili. Dinhi na lang ko kutob, manoy kulas. Akong panghinauton nga mahatagan ni og pagtagad ang akong suliran. Sulat magtatampo, Aurora. Kahilakon ko sa sulat sa atong
sulat magtatampo. Pagkalalong gayud, kamo mga higala, inyong i-comment diri kung unsa inyong mahatag nga advices sa atong sulat magtatampo. Wala pa gid sila naman og dikit-dikitay. Dikit-dikitay. Aurora. Kasayang sa panahon. Unta, dili sa atong pagka-konserbative. Dili nato dapat ibutang nato sa lugar. Usahay, kay tungod tao man lang kita. Wala po ka-focus kay abri ang portahan. Usahay kay tao man kita. Makabaton kitag kaibog sa atong opposite sex. Kay mauna ng nature sa atong pagkatao. Dapat bawas-bawasan nato ang atong pagkukonservative. Usahay, mangigat po tagamay. Diba? Pipay, Florepe, Hisosa Jerame. Kailangan mangigat po usap kita. Ayaw pagparas-paras naday pagkapin. Ayaw pagparas-paras tambaga. Sigad ang nakabalo sa kinsa iyaha Paris. Bantog ra wala siya dinhi. Karon kay nanago. Ay, late na ka. Sorry, Aurora. Karon na ka nangingon. Nabasa ko na ang imong sulat. Kita, labi na kamo mga babae. Tama ka, Kap. Gamay, igat-igat po. Kay kung dili mo mag-igat-igat, dili gid mo matagad. Pero unsaon taman kung mao gyud ang kapalaran sa iyong kinabuhi. Siguro ang Dios na gyud ang magbuot sa ato tanan. Pero iampo nato nga sa atong pagkatigulang nga kanang atong gialagaan nga mga pag-umangkon. Muhatag yun na sila pag maayong pagtagad nimo kung sa ilang pagkabatanon ikaw po daga hatag og pagmahal kanila. Ikaw, Hisusa, Jeremy, unsay mo ikatambag sa atong sulat magtatampong o si Aurora karong gabi una. Tama, Kap, si God nakabalo kung kinsa iya Paris. Ayaw jud ko damaya anang igat-igat si Pipera. Lisod gayud ang dili mag-igat-igat. Basi maabot ang panahon nga ikaw mahimog dalagang ulay. Ang ako ay kasulti ni Tiareds. Ayaw pag Tiareds kasi Aurora na siya. Na atay anak o wala dili babag ang magpabilin nga usa ka virgin na dalaga kundi blessed ang being single. Nantawa si Mama Mary virgin man siya mao. Kapaspas sa message di ko kabasa. Virgin mao siya mao blessed siya. Oh. Musugot ba mo nga mamatay mo nga may mo virgin pa yun. Nawala na noon. Ang saan man yung pagkuhan. Na, ikaw ano ba dibe? Ang ako, okay, nawala na. Oy, karon na gyud present si Aurora. Ngita foreigner ATV dili pa ulahi ang tanan. Maapay basta naapa lang gyud kuan. Wala pa gyud na Mino is kuan blood push stop menopause. Ako sayo kay nahalin kay sayo kay nag-igat-igat. Tama gibuhat nimo. Kap, ang pag-igat-igat
maunay maayong tanawa sayo ka nagkaapo. Kay kung wa ka nagkaigat-igat, magpabilan kang usa ka berhe. Sa may pagwaskipan. O kinsa pa adunay sulat diha kay atong basahon. Ug tabangan ko niyo sa pagtambag sa atong aduna pay atong isa ka sulat magtatampo nga atong paabuton kay tungod kay naligo pa siya. Hadlok siya basahon niyang sulat nga basi mabahuan siya. Kaya kailangan pa siya maligo before basahon ang sulat. Meg, Hisosa, Jeremy, maayo gayud ang pag-igat-igat, no? Tapos, ngita, foreigner. Ra, guwapo ang kaugmaon. Dili, kung kinsa tong nagigat-igat og sayo, mangayo mig tip. Ang sulat magtatampo, mangayo og tip. Di pa ulay ang tanan. Basta, buhi pa ta. Aduna pa'y pag-asa. Na late man ka, amiga kong berhen. Aurora! Why are you late? Nabasa ko na imong sulat. Ikaw, Pipay, asa na imong sulat? Asa man tumayo mo hatag og script, derebe? Kay para di ta mahutdan. Okay. Hello, 6 viewers. Nagkagamay atong viewers. From 12 sunod live mimo magsulat pa ko. Glory. Naminaw lang ko kay wala ko isulat. Magdrama na lang ko kay wala pa isulat. Ga. Gimingaw na gyud ako kanimo. Sa atong pag-uban sa taas nga panahon. Mas grabe ang pagbati. Ang akong nasa dumakan. Ug di na ko maisip nga imo kining mabuhat ka na. Unsa ba nimong nakita kaniya? Ganun imo ko lisan. Char. Ay, ako. It's 8:55. Mag almost 1 hour na ta. Pag-comment na mo, mahigala. Para di ka mawadaan o atong ikasulti sa kahanginan. Jay, nag-comment ko ba? Mabasa niyo sa LS niyo. Oh, nabasa na ko ganina ang imong comment. Kaisa. Gagmay lagi na yung sulat. Hapit na ko umutulo kulas. Artista. May pagka-artista pag ko. Gamay. Kuya. Short. Di na ko magbasa ang inyong bang comment. Gagmay kayo. Wow, palakpakan. Nindot ang... Nga dili no, nag-stop naman yung comment.
Hindi na ako mo ilag ako las. Kailan ko na gani ko. Wow, legs. Nga nung dili naman eh. Kaya sa autofill. Okay. Dagang virgin. Biga lang be. Sige lang sis, maabot ang panahon. May balaan ni mo imong kapika sa kinabuhi. Sige lang sis, maabot ra ang panahon. May balaan ni mo ang kapika. Nagani na minyo nga kuhan 60 years old foreigner, dili pa walay ang tanan. Miski pa walay anak, okay ra. Basta as long as ay mong partner okay in love with mo. Okay, kamong duha mag-unom hantod sa kamatayon. Di ba, Aurora? Di pa walay ang tanan. Kailangan magsugdan mo na ang pag-igat-igat. Ayaw kadlok. Si Mama Mary, for example na lang, na tao, si Jesus Christ, nag-igat-igat ka po si Mama Mary, maabitaw na si Joseph. So, Lorepe, halaka, pagsugo nag-igat niya. Wala mong ko nangigat, sila may nangigat-igat sa ako. Wow ha? Jesusa, panindigan mo yan Jesusa. Janet Rice, makita kong comment host. Yes, makita. Sunod live ni mo, magsulat pa ko. Lorepe, yes. Thank you. Ako kay Dugay may nangigat, mayo na lang kay nakaduha pa ko. Uy, Abtika Carmel Cortez Mendoza, sister. Abtik, paspas ang imuhang. Is piso siguro kadto. Reggie Banuelos, ha. Namin na lang ko kay wala ko'y sulat. Kung ako'y dalaga karon, magpaanak na lang ko. Kaysa na ibana nga makahibalag niya og yabagon may pagwala. Tininood na gyud si Kap ba ipadala imong sulat ka, Reggie Banuelos. Ako di ay nagbasa. Yes, ikaw yung nagbasa kay ikaw ang una nagpadala og sulat kanako. Jeremy Padasas Dan sa bahay mo, pares back me. Grabe campaign ni Sis Mentor. Tininood na gyud niyang YouTube. Iiyak na yan. Pang best actor, thank you Angelica Suarez. Hapit ako mutulog pula sa artista Madayka. Wow, palakpakan nindot ang tambag ni Manang Florefe Resola. Pakigol pa more. Yes, kigol na kigol. Next time, magtupis na ko. Abi gani ko muhilak na si Kulas. Kalit raman hinuon og katawa. Wow, legs. Padaka imong front aron mabasa nimo. Yes, nabasa ko na. Unsaon pud ang mata nimo pasigaa, oy. Unsaon pud ang mata nimo pasigaa, oy. Char lang na akong sugilanon diha baya. True or false? Aurora, majority sa viewers mutuo gayud si imong sulat. Pasensya ka na, pero mutuo gayud kami. Jeremy Padasas, una na ko tugon, work pa ko ugma, it's late na dere, padala ko sulat ugma nimo, magbasa pud sayo. Pero atong program, nga kini ang akong suliran, basahon at 8:30. Kailangan magbilar sa kauban ang imong mga amigo, mga Bisaya. Unya daog ko tiya, Reggie Manuelos. Kati, nagkatawa si Kati, Carmen Mendoza. Nakatkat ko, mamasa ko sa mga comment. Dili na ko magigat kay basi makakita na pud kog star sa suntok sa akong bana. Ato, wow ha. Angelica Suarez may pinagdaanan. Kanang imong pinagdaanan sis atong basahon diri sa atong programa. Kini ang akong suliran. Ma'am, Auxilium BSL. Agree. Yes. Uy, murag daghang mga adunay mga suliran niring dapita. Ipadangat na dinhi sa atong programa ang kini ang akong suliran. Kaya atong mga viewers andam mo hatag sa ilang mga suggestions, sa ilang mga comment ug silang mga advices nga mga bulawan. O ayan, mananggutay, naa ka nang mananggutay, kay basahon ko na ang imong suliran. For me, wait lang, if naihatag, pero mas nice if mag-igat-igat man lang, kanang mura si Richard Gomez. Choosy. Choosy food, Richard Gomez. Gano?
Si Kuan ka? Si sana? Si Don Sulwita ka? Janet Rice, Babtik. Babtik itong viewers, taas kay level. Richard Gomez. Kadali lang mga higala, mainom lang ko tubig. Losi Torres. Pasensya kay dili ko active sa showbiz. Jan Trice, dikit na sa ako sa sis. Grabe si Mary Alvarez. Very aggressive in her channel. Siluso man ako ba na ato, maong nakigbulag na. Mabuti pa ngayon, walang makialam. Kahit saan ako pumunta, I'm free. I'm free. I'm free sa igat-igat. Ayos kay Angelica Suarez. Wala day kag ibon man may layang lumipad. Sorry, di pwede ang kanta. Di na ko may imagine nga nung gibawal ang pagkanta sa live streaming. Miski a cappella. Nga na-copyright. Nga wala may background ng mga sa mga instrumental. Dikitan mo rin ako sis. Ako raming utong na lang. Taas sa kapitana, ang taas kay mutong taas pag inutungan ni Dana! Excuse sa kadali, mainom sa kong tubig. Tubig. Ay, huwag na ang tubig na. I'm back. Isigdikitay na ang mga viewers. Mary Grace, Janet Rice, nag-iwan ka ng bakas dito sis. Pakiusap sa link mo sis Marian, pakilapag sa link sis. Ayay, dikitan. Hawa na. Gusto ka maawa itong channel? Dikitan. Mahimuot ka Reggie Banuero sa among balaan nga mga tambag. Buluwanon nga mga tambag. Happy birthday cute and pugi. Ding labay, basi, matutyo ang atong channel. Okay. Kumusta akong dagway diri sa monitor? Ayos lang ba? Mananggutay. Asa ka na, basahon na atong imong sulat. Ang imong kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Happy birthday sa puging anak nimo bro. Thank you sister. Dako ka og naong host. Balag dako. Basta lingin. Disod po dako tagnaong gamay taglawas. Dako magnaong dako puglawas. Ngano nag-blue naman ang inyong mga names oy. Kay Madam Sunod. Hilig sila blue. Kana mas dako. Guwapo man. Oy, thank you. Nay nag-appreciate. Oh, wala ni si Kuan Janet Rice. Taas kay level. Richard Gomez. Feeling Lucy Torres pod. Pamati po ni si Janet Rice la. Feeling Lucy Torres. Mananggutay. Sporks, where are you? Basahon na nato ang imong sulat. To all my
my viewers, palihog ko, naghangyo ko kaninyo nga inyong i-share ang among YouTube channel sa inyong mga friends para pud mutaas among mga kabalo na mo sa mutaas. Bro, pa-jacket daw sa asawa ni Car. Kinsa man ang asawa ni Car? Rikuyan ba ya? Oy, thank you. Rikuyan. Hapit to kumuto na mga kuan na lang. Mga 60% na lang permuto ko. Nadikita na kita sis. Padikit dito. Sa mukha ng mga dikit-dikit. Sa mukha. Kung saan ang gitapik yung puro dikit? Please follow my FB page, GR Butchong Musicality. To dito ko mga concerts. Pagkawig kay Ogie Alcacid, sir. Pagkasakita sa kundugan, ano eh. First time ko gignag Ogie Alcacid, ah. Baka Frank ka na naman ng Jonakis. Wala siya naggunit. Yung cellphone ko, grabe. Na-scam ko sa kong anak. Bantog raday, mga linta, may karon J, kay magdikitay. Hala, pagdikit mo, ipakita niyong content nga makashare mo mga ideas sa atong mga katauhan kay kuan kay siya. Labi na ka ng tutorial, very informative. Tapos makashare kasi mga ideas, magamit na nila in their daily lives. Manay kanindot sa kuan. Ang content ninyo ha, must ang kanong mga how to. Bala naman kung how to luto di kuan, how to make a baby. Char. Mga linta ni karon. Okay, mga linta. Hello na viewers. I-outro ko kaninyo 10 days atong live streaming. So on the 10th day atong paraffol. So mag-end siya on June 3. Kung kinsa tong maka-survive o tanaw for 2 hours, nakalista inyo mga pangalan kung kinsa tong nakatambay up to 10 PM, no? Straight until June 3 atong paraffol. Ang una nga makuha adunay 1,000 pesos cash. Ang second 500 pesos cash. Og 5 ka consolation prizes 100 peso load. Kini ang akong suliran. Ang winner paraffol gihapon 500. Pero ang atong tumong diri is para malingaw ang kita nga while having discussions, mag-share ta sa itong ideas na binay mga dikitay, jakitay, siya pa to, tamsakay, o ana no? Maningaw po ta, tungod sa ining naapot tay gamay nga programa. Ang winner, ang unang mabunot, 500, ang second is 300, ang consolation prize, upat ka, tag 50. Ug palihog ko ninyo og S, bawal daw. Dito kon, ang term daw ana saging. Di ko ma-imagine, basta saging. Saging daw ng subs. Depende sa topic na mosulod sa mind. Nag-share ko sa akong original account. Karon sa nagsugod ang 8 PM to 10 PM bro. Gabi nag-start pero kaning karon pwede pa na ma-appeal. Pa-shout out kay Randy Abing. Murag kami na nakasagol diri from Bukidnon. Hoy, hello Bukidnon. Thank you. Thank you sa pag-view. Thank you sa pag-uban sa atong live streaming. Happy birthday to you, Dong Gwapo. Tug na si tug to sa pika si Dong Gwapo. Kasi nangita na po tug paagi para mas scam na pud goda. Perti na ko kay scam gabi. Tinga ko ano kabalo man gyud siya sa pati plate number.
Kabalo siya. Pati color sa among balay. No, wala na po kung naghuna-huna. Anyway, at least na-enjoy po gabi nga na scam ko sa kong anak. Managutay, asa ka na, kadugay ba human sa ligo, ato nang basahon ang imong entry. Nga sugilanon sa kinabuhi ay sa kay ako sa dungagan. Okay, dungagan pa ni Managutay ang iyang kini, ang akong suliran. Kini, ang akong suliran. Asa sila ante? Ha? Ang yabi gatag na nila? Ang yabi sa kanya gatag na? O, pa sila nabot eh? Okay. Murag kita ra nasaag diri. Wala mo nasaag. Subscribers baya mo. Salamat kayo sa pag-uban kanamo, dili baya bukidnon baya ko. Pero ni ako Manila karon. Hello Angelica Suarez ug si Cathy, Randy Abing, gabi pa ni sila ug si Mama ni Jay. Nanong taas kay ni siya, si Sayaw na yabno inil. Salamat kayo sa inyong pag-uban. It's now 9:03 in the evening. Samtang nagapaabot sa sulat ni Managutay kay iya pang maunay intro kulas. Basahon na nato ang kaagi o suliran ni usa ka babae nga nilalang from Cagayan de Oro. O kini ang iyang sugilan. Dear Manoy Kulas, tagualang ko sa pangalang Red Rose, taga Cagayan de Oro, Minyo, 56 nga panuigon. Pero at paghihapon. Hihihihi. Nakasulat. Hihihihi. Bisan pa man sa akong pangidaron, daghan Japon gakaibog sa akong mga lalaki. Pero wa jud nako sila gitagaag pagtagad kay nakafokus ra gyud ko sa akong imaginary boyfriend nga taga Manila. Kaigat. Ton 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 ton. Ay, bawal na. Mauni ang akong suliran, Kulas. Pero dili na ako masulbay. Na ako'y chatmate almost 4 years. Pero wa pa jud min sukad nakita ani niya. Kay layo man siya. Pagkaigan. Na-full na jud ko niya. Pero all this time ay ako kabalo. Nawa man day siya na full na ko. Kasakit. Friend na lang ni kay na siya girlfriend. 2 months. 2 months na sila. Mautong. Nag-imot-imot ko. Sakitan dyan ko maayo. Nagilak-ilak pa na dyan ko. Na. So last April, nag-call off na lang ni. Kailangan ko. Kailangan ni Mus.
asa naman ang background music? Aning sugilano na. Ngayon yung artista si Kulas ba? Thank you. Grabe ang galing niyang umate. Thank you. Balik ka sa sulat. Sa dihang napalong akong cellphone. Ipadayon nato ang sulat sa atong anting nga medyo igaton. Nag-cool off na mi. Naningkamot ko nga dili ko niya makachat. Last week lang, wa ko magdahom. Nag-heart manood siya sa ako mga post ug sa ako my day, which is di na niya usually ginahimo sulod sa upat na mo katuig nga pagka-chatmate. Nag-ask ko niya, why ning balik siya? Nag-chat na ako. Ingon siya, sorry sa tanan. Sorry sa tanan niya na buhat nga pagpasakit na ako. Ingon ko, it's okay. I'm on the process of moving on. What daw nag-work in a relationship sa iya girlfriend. Ang akong suliran, Kulas, kung unsaon ko ni imbis hapit na ko makamove on, ning balik man siya chat na ako, ug nangayog pasaylo, nibalik naman sab ning pitik-pitik akong heart niya. Tambag daw ko, bi? Ayaw pag paras-paras. Tambag ha? Hi. PS. Ay sana basa kay maligo sa ako. Ulat sa og sa dihang niabot ang akong mga bisita sa birthday sa akong anak. Kamo nakadungog sa atong sulat sa atong sender. Palihog ko tabang sa pagtambag kanina. Tungod kay nasayod kamo nga ang sender medyo edad-idaran na. Sakit na tiyan ako sa katatawa. Igaton man ka. Appreciate ko kaayo eh. Relate much. Igaton pa ni atong 56 nga sulat magtatampo. Og sa dihang nangyawa siya. Ayos ba atong sulat? Yatis! Og na-enjoy atong sulat magtatampo. Di kayo kahalata. Ang akong ikatambag, ante, sa imong 56 nga pinalong, pangutan ko lang, muduga pa ba? Comment below kung unsay tan-aw kaninyo sa 50 anyos, 56 anyos nga muduga pa ba? Sis, mentor, di lang ka ma-enjoy. Sige ra kag jacket ha, dili na ka ma-enjoy sa atong programa nga kini ang akong suliran. Wala na'y duga. Wala na'y duga na daw ang 56 anyos. Nganong magpaigat-igat pa. Makamove una ka, 56 anyos. Walay forever sa long distance relationship. 4 years, tapos balik. Siguro na-enjoy sa inyo ha. Video call. Daghang na-enjoy sa atong programa karon. Kailangan magsulat kamo nga para ma-enjoy ang tanan ng mga viewers. Carmel Cortez, Mendoza. Huy! Basa pais. Basa pas ihi. Perti pa daw basa pas ihi. Pipay, where are you, Pipay? Janet Rice, mga tigulong na, pero gabasa-basa pa.
It's 9:12 in the evening. May asim pa si ate. Perting asima. Murag sampalok ang kaasim. Comment kung unsa inyong matambag ni auntie, ako may ikatambag. Undangan na kanayahang long distance relationship, walay maglas ni ana kung kana pangbasa-basa lang na. Walay maka-advise kay tuwa sige ni siya. Tiya, ayaw sa pagdali kay basi ati ka na. Kabalo na kasagaran sa mga lalaki karon. Lami ray gipangita, walay gugma, mas lami man good if na I love. Ang kiki sa imo kay if wala, palayo na ka na lang. Move on. Oh, mo nang tambag ni Janet Rice nga usapod nga tambaganan. Mangita na lang. Yes. Dapat letter, big letter. S. Bright Eunice Angelica Suarez, mangita na lang daw og pananom na lang kamugay anti oy. Pahak channel. Ikumusta ko ni Mami ning Kilay. Siguro busy to sa iyang pagka frontliner. Mangita na lang S. 10 viewers, hello, thank you. Thank you sa pag stay, sa pagdugay. It's not about S. Lami gid daw ang naay kabug. Kabug sa dugan. Sakit may eyes ba? Kap, unsay katambag nimo Kap? Pasado na ba ko sa broadcaster? Broadcasting, sorry. Broadcasting. Asa naman si Pipay, Tikya. Tambag na. Kapox. Dingin nga suga nga nabi ako suga dito sa spa katong Ring light there, ring light. Murang pang sa'yo. Kuan ba? kuya was imong kutis na to wag may cream ba tanaw ra gyud nga perting minutas kutis lang Kanang film na sa kanang para sa inana. Ring light. it's not about S saya more padala ka mo inyong sulat asa ma sulat nga ikatampo kaninyo sa atong programa moabot na ang para sa imuha tiya. First pa lang kita sa imuha na love at first sight na maunay gugma. Tinood gayod ka na. Ang gugma dili basta-basta ihatag. Bugma sa mga bigaon. Hello 9 viewers. Warag atong viewers is motaas, mo fluctuate, organa, na inflation na hitabo sa atong viewers. More. Calling Reggie Banuelos. Asa na may mo ikatambag? Unsay mo ikatambag sa 56 anyos? Nga gabasa-basa pa. Let Sarko Kulas off. Usa na ko niha kay padayon usa kog edit. Stop. Okay. Thank you, Sis Carmel. Being a active, super active as an officer sa Visayas View Lovers. Sis Carmel and Kapitan, thank you kay nalingaw mo sa ako suliran. Tambag na ko Reggie Ikibi. Kailangan igat pud gamay para mahalin pud gamay. Di pa ulahi ang tanan. Aduna po para sa imo kulas pakit aragon na sila sa ako picture. Unsaon di ko kabalo. Delikado to imong picture. Naka two piece.
Hot Mama, 56, pero mura pa og 55. Please share my live streaming, guys, next time. And please help me campaign in our channel, The Kalahing Vlogs. In 5 days, nantay 425 subs. And then, medyo taas-taas na atong watch hours. Tiya, surrender to God kay na right time na siya ihatag sa imuha, pareha ta tiya, nagpaabot pod nga naay ihatag. Ayaw itiya-tiya sa spokes play kay pareha ra mong edad. Janet Rice, aka Lucy Torres, sa imong pamati. Comment. Asa na ang taga Bukidnon? Kapislok ko na. Ayaw pagpislok-pislok. Napatay 30 minutes. Amen. Padayon na mo sa iyong comment while nagasulat ko. Ay, tablet ito sa natin sa Samsung. Naan sa front seat. Do ka to ka cellphone. Kuha na ang inks niya. Si Pahak 2.0 channel is si Chi nang, no? Lindon Amor. Hello, Lindon Amor. Medyo na busy ka. Pero thank you. Sayaw. Randy Abing, Angelica Suarez, panggawas na mo. Team Bukidnon. Hello. Please share. Please share my channel, our channel, Kalahing Vlogs. Hi Insan, kinsa man ang Insan? Siguro si Mama ni Jill ang Insan. Lindon Amor, Insan ni Angelica Suarez. Nagtanaw ra taon ko. Tingog-tingog pod kuan. Kath, Reggie Manuelo, salamat ng higala sa inyong nindot nga tambag. Although true or false na siya. Ayaw pa yung true or false kay very true. It is very true. Sleep ko na kukulas oy. We have 30 minutes left. Ayaw pag sleep dia, ayaw ipakita nga 50 anyos ka na. 56 anyos ka na. Pa-subscribe up. Kung mga nga mao kini akong silran. Dili dito sa kuan. Dili ko ka-mention og kana award. No? Bawal daw sa ni Lolo. Bawal ni Lolo if you YT. Tanaw sa ko kay Dag nagpalit sa akong tindahan. Ay nay tindahan si Angelica Suarez sa Bukidnon, dako nig halina taga Valencia Bukidnon. Diha mi last year. Valencia ba si Cathy taga Valencia Bukidnon. Si Angelica Suarez asa sa inyo sa kuan. Uy, very good. Daghang nagpalit sa akong tindahan. Curfew. Walay curfew diya. Manila. Walay curfew Manila. Kinsa ni si Lindon Amor. Upat na itong taga Bukidnon. Maminaw lang ko kaya lingaw ko pa kong edit sa top.
No problem sis. Valencia Bukidnon, Angelica Suarez from Valencia Bukidnon pero tuwa na sa Manila karon. Lindon more na ko, sir. Thank you sa kanunayong pagsunod sa atong programang kini ang akong suliran sa Kalahing Vlogs live streaming. Silingan namin Kati, Randy, Abing. Oh, silingan na sila ni Mama ni JL. Kahigalaman. Oh, so, magkamiguhay sila upat siguro ni Kati, ni Lendon, o ni Angelica Suarez. Reggie Suarez, unsa imong ikatambag sa atong hot mama? Ang 56 anyos na, pero mukhang 55 anyos. Breaks ako ha, kay medyo uga akong tilaw. Janice Cortez Layagin, dapat nag-appeal ka sa atong live streaming. Lendon Amor, taga Bukidnon po sir. Si Randy Abing, silingan mo. Angelica Suarez, mangita na lang siya og laing lalaki katong higugmaon siya. Correct, pero sa akong pagkabalo wala giklaro ni suwat magtatampo nga si Red Rose, no? Nga doon na siya pamilya daw. Doon na siya pamilya. Di lang klaro no kung unsa iyang pamilya nga doon na siya. Kung natita ayaw pagtintas sa pasaylo niya. Kana. Kuyaw kay ang tambag di Randy Abing, Kathy. Move on daw tita. Ayaw patintal sa pasaylo niya. Kay nag-joke lang siya. Naunta background aron makahilak ta. Dili gyud ta ka background. Pero tanaw na ko ugma kung nganong dili ta ka background. Next time, no? Basin ugma. Makalugar ta atong estudyohan nganong dili ka background. Loading man nets the reserve. No problem. Sige lang. Thank you kayo sa mga taga Valencia sa pag-subscribe sa among channel, sa pag-follow, sa pag-uban ka namo sa live streaming. I hope nga magkauban pa ta sa napulo ka sa remaining 8 ka adlaw. Ugma na nako mag-share sir kay loading kaayo. No problem. Thank you kaayo. Salamat gayud kaayo. You're welcome sir. Mama ni GL. Kataas imong pangalan. Mama ni GL si Sayaw na Yabno Inilim, no? Inilim. Nemilin siguro. O Rigi Banuelos. Kibi. Unsay mo katambag? Atong iborn atong oras. Napatay 30 minutes nga magkauban. Happy gyapon ang mong anak miski tulo ra mi kabuok nga nag-celebrate siyang birthday pero pagkarong gabi alas 9 nag-abot ang iyahang tita. For short, may. Okay. Mama ni GL, si Sayaw na Yabno Inilim. For short, may. Hello, may. For short, may. Okay. Kalahing Vlogs here. Gatudlo kami og aduna kami tutorial on how to do back massage, foot reflexology,
Sa ako ng part, sa akong anak, ang technology yang ginatudlo on how to on how to do a how to make a YouTube channel and how to basta with regard in technology siya ang nagatudlo ana. At 11 years old, makatudlo na siya sa mga technology, sa mga applications sa cellphone. Kaigat. Hanging manaoy. Baliktad lang na inyo. Okay, baliktad. Mylene. Yes, Mylene. Mylene. Hello, Mylene. Mama ni JL is Mylene. Okay. Magkauban kita until June 3 ha para sa atong street nga 10 days live streaming every night from 8 p.m. to 10 p.m. Ang Kalahing Vlogs is a family channel, no? Ang si partner nako ang tudlo on how to cook different dishes kung unsa-unsang klase nga mga sudan. Siguro basin ugma kay ganina nagluto siya mga sudan pero sobra ka busy, busy kayo, wala may nakabuhat og videos ganina kay tungod sa nagbalhin mo sa amo ang convenience store from Obrero diri sa Davao to diri sa amo ang balay sa Tigato, no? Tungod kay naapektaran kami sa COVID-19 pandemic. So, kado ang mong negosyo. Agaw man mi anak ni Cathy ug ni Angelica Suarez, sir. Abing randi. Oy! Magagaw, family. Family day sila. Magkapamilya. Si Lindol Amor, si Cathy, si Angelica Suarez, Lindol Amor. O si Mylene. Si Mylene. How are you related to Mylene? Siguro ni Burhod lang. Mukatawar ako. Unsay may katawan ni mo ikibi? Wala pa ka-move on sa atong sulat ni Tia, 56 years old, or nagkatawa ka sa imuhang sulat nga at the age of 40 years old. Berhen paghihapon. Silingan namin Cathy sa Valencia, sir. Okay. Magkasilingan sila o magkaparente. Salamat kayo sa pag-uban ka nako. I hope nga suportahan mi ninyo sa amuang vlog. Hi Terence, namatikos imong suliran. Uy, Janice Cortez Layagi, thank you. Nakaapas na gyud si Janice Cortez Layagi. Karon na ka nag-subscribe sis Janice, no? Ay, Teres, namati ko si imong suliran. Ay, ganina rada ikaw, wala lang kaning tingog. Hey, sir, namati ra ko. Daya ka, wa kaning tingog, ha? Butingog po, kaya nagasulat ko attendance. Yeah, attendance. Para may ko'y paraffol karong John 3. Padala na mong sulat, magtutampo, ugma na lang. Asa naman ni si Kwan? Marian, sis Marian, where are you? My sis mentor. Nood lang ako. Angelica Suarez, I'm expecting your letter tomorrow. Just send your letter to my messenger account. Sammy JR. Nandun na more. May gani naka-live chat na ka. Bitaw, gabi, oras nakita na ko sa Lindol na more gabi. Ingnan man si Ate Faye, naa daw suliran si Ate Reds. Na-intriga ka sa suliran ni Ate Reds. Ingon pa siya, true or false, no? Na-in love daw siya sa hugaw o kuko. Aw, dire, na-namisita sa iya hugaw ng kuko. Tapos, gibasted tungod kay hugaw o kuko. Te, Angelica Suarez, namatik ko sa iyong suliran. Oh, Angelica Suarez, padala na ugma ang imong suliran. Lindo no more. Taga Bukidnon, no? Si Cathy.
Lindo Namor, si Angelica Suarez, ug si Takas na ano. ah, Maylin. Maylin from Bukidnon, taga Bukidnon. Shout out taga Bukidnon. Dati hugaw ko ko. Mao lagi dapat dili mag-inarte, dili tanaw ang kuko. 0999 Tanaw ang kumagko. Kani daw ang tanaw no. Diha daw makita ang sukat. 483. Maula man ko padala og sulat. Alay dapat ikaw ulaw. Kita-kita lang. Dati go. 0999-483-999. Mama ni GL or Maylin. Nakasubscribe ko tong nagpadula ka sir kay nagpasend si Kati og ads sa ilang entry. Uy, thank you Maylin. Karon ng 31 atong paraffol adto. Pwede ra man unta siya mag hingo ko sir. Bitaw kukura man na. Ang importante kani daw. Ingon sila size does matter. Basing kugihan. Correct. Mo nang kugihan, hugaw ko ko, nananom og mga lubi. Mo nang hugaw ko ko. Nak kuan na kanang bawal ang kuan ang sound sa youth ni Lulu Whitey. Kuan. Kaysa copyright mo na. Magani mga copyright. Kanang dili ta copyright sa Pili lang ka pa lang available na Say- music sa YH. Sige, kuan na ugma. Ugma ko mag ha? Para na atay background music. Lagi okay na. Grabe. Gabi wala gatan-aw ako sa live ni sir. Lagi okay na gabi wala gatan-aw ako sa live ni sir. Pasabotog ko ko. Bitaw, basta hugog ko pugihan gyud na siya. Daghan ng Russian. Tagay na kong cake. Si Teresel na basta kuan mga Si Teresil lang. katol. Yes, basta ikaw sir, no problem. Wait, thank you very much ha. Thank you. Pero kung request tayo. Jerry, Kuan sa Piki. anong gagmay makainin? Sir, pwede ba ako mag-request tayo? Pwede ba magkanta ka? Wala akong tayo problema magkanta ba si daw copyright. Well, hindi man ma-view ang bagong kuan. Bagong mga comments. Dagang mga bagong comments na mag-view. One line lang, one line. Ikaw lamang ang pag-ibig ko. Ikaw ang siyang tanaw sa buhay kong ito. Diba si matukyot na ni Lolo ko. Lolo Whitey. Kung saan nakati, timailhan daw. B o di ka. Thank you nak. Kubalon, dili na pugyan. Yes. Dong pwede di ay mag-sounds pero ay pwede ra di ay background music pero kanang remix. Pwede ra ko magkanta ka if in case may mag request. Kap may gabi. Sa kapitan si Kap Oxelium BSL atong founder sa Bisaya Smew Lovers no buotan kay atong kapitan. Buotan very conservative. Thank you Angelica Suarez sa appreciate sa akong pagkanta. Sound siya, remix. Kap ang pagkanta. A cappella, pwede. Bili na Kap Ox. May gabi Kap. Yes. Buotan na atong Kap, very supportive. Dili daw. Ang siya dili daw Kap. Bawal ang magkanta nga kapela. Birthday cake. Mga unta.
Dili daw pwede ang akapela. Dili pwede ang akapela. Ako katambang may padayon na lang na imong gibati. Diha kay lisod pugngan. Lisod gyud ay pugngan. Nangisda kugikan manggod. Na. Kalami sa cake paibog man ka sir lagi. Ano sabi ng cake? Goldilocks. Ah, grabe promotion ha, Goldilocks. Gani. Naglaway ko sila rin nagkaon. Makaon ko ko. Ako classmate, nag-release manggod. Sound siya, remix. Okay. Pero now ko na yung nado ko na yung sound si Whitey. Mga siguro itong gumito na ko. Ningon sa kong anak. Si Lolo na daw. Ang ganito. Nice of thing. Alay na. Or daghan ako magkaon sa ulong sa things. Kap bawal ang kuan ang akapela. Ako classmate ilis. Bawal ang akapela kap. Kay papatay lang sa oras. Sige lang mga baguhan pamanta. Bida kap. Bawal daw. Bawal. Bawal daw ang akapela. Bawal ang akapela na sa YouTube. Kaya mo. Mukanta ko, mawala yung music. Kanta lang, hala, muna kapela. Ano ka magbawal anak? Sige, pangisda sa kap, basi pasok ang panagat karong gabi una. We have 20 minutes left no sa ato ang programa. Live streaming, Klein Vlogs. Please subs and follow and views. And please share to your friends. Mungis na sa ako, silingan na namo. Sir, anong akapela, bakit bawal? Akapela sounds without accompaniment, no? Accompaniment, no? Walay piano, walay guitar, walay any mga band. No, uban ko mangisda ka apoy hawod sa kuha. Hawid sa kuha. Tara, mangisda ta. Lahimi ilang pagpangisda. Kay para madaghan ilang mga subs. Dami yung taitanta. Para break sa ice. Thank you taga Bukidnon ha sa inyong pag-uban na ako. Asa naman tong uban nangawala naman, namingaw naman ta. Hello 7 viewers nga nabilin. Thank you sa pag-stay. %50 na lang makatiwas pag guro ni laban lang. Tiwas pa kayo na. Thank you ha. Naapa ko ha. Nawa na sila ni Kuan. Mary Ann, nangisda siguro to. Si Janet Rice, si Manang Guteg, tulog na kay trabaho na ugma. Please help me campaign my hour. Hour, no? Why hour? The original owner of this vlogs is my son. No? Nakikulab lang kong anak. Dugay na signyon sa kuha. Sige, daddy, magkulab ka. Okay, nagkulab na yun kaya quarantine man pulo ako gibuhat. So nag-okay ko. Ito na ako tutorial sa massage. I am a licensed massage therapist. You know, and a spa owner for about
16 years kaso na sirado mi tungod sa COVID, no? Sirado sa mi karon una. Sis Carmel, maminaw ra ko. Angelica Suarez, tan-aw lang ko. Nakalimot ko ning term na BG lang, bro. Okay. Yes, syempre nabay mo gibuhat po. No problem ha, no problem. Carmel, naka-subs na ko sa imo ha. Carmel, sis Carmel, naka-subscribe na ko. Warang gabi pa ko nag-subscribe. Magabi, wag upat mo akong sorry, sir. Nakalimot ako ko. Malatusan jud ko kaduganan eh. Saging ba to term? Sis mentor Mary Ann Alvarez. Background. Background is standby, right? Hello 6 viewers. Sorry ka, di mo ko maka 7 viewers. Di mo ko maka live streaming mga earlier that time kay busy pa jud ko. 8 to 10 is dapat naka-Netflix na ko ana, nakahigda na ko sa sofa, tanaw sa Netflix. Pero tungod ang live streaming, siyempre na-enjoy man pug ko. Na-enjoy ko sa program nato, no? Kini ang akong suliran. Na-enjoy po ko sa pakighinapi sa inyong mga higala. Yes bro, saging or banana. Sir, bagay sa iyo magdrama with acting. Thank you. Tanaw lang ko, wala na ko ikasulat. Pangayog, Sugilanon, Reggie Banuelos, AKB, sa imuhang igsuon, duha ka igsuon nga mga lalaki, kay ikaw raman ang Rose among the Thorns. Randy, bing salamat. Nagpasalamat si Sis Carmel Ortiz sa pagsaging ni Kathy or ni Randy Abing. I hope na magsulat na kugma at least 2 senders in one night o per night, no? Please sa tawana share, no, para daghan mag send maging sender sa ilang mga life stories. Padayon pala pata ang pamingwit mga makadugang sa entry nga saging. Paita sa saging, abikog kami ang saging. Saon man ang limpyo ug kuko. Unya tapulan dito na lang ko sa hugog kuko. Kay kugyan, mabuhi jud ko og tarong. Correct. Ang importante makalingaw. Di kalingaw pa kog kudlit, there is top 15. Unsa na nga top 15 Sis Carmel? Hi Red Rose, kanindot si Red Rose natulog na daw siya kay natrabaho ugmang adlaw. Pero ako usually nagamata ko at 5 in the morning or 6 in the morning. Swerte na kanang pamata ko alas 7. Ayaw. Kinsa magpasaging beat me. Oh, saging. Please beep. Mylene or Mama ni Jill si Sayaw, Nayabno ni Melin. 30 seconds ng mga sis, bro. Padikit naman dyan. Padikit, dikit. Mary Alvarez, dikit na. Yung kinsa pa mga. Hopefully, makatarget ta og 20 viewers. Ugma sa gabi, no? Kaya para mas enjoy, the more the merrier. Importante sir nga, malingaw ang pagpuyo. Scroll up ako link. Oh, please, saging. Mary Alvarez. Duawa po ng iyang mga videos sa iyang channel. Mojud Cathy. Ako sa magpadikit. Padikit na, dikit. Last time sa akong live streaming, I gained 700 minutes. 720 minutes last night.
Medyo naigo ko sa akong ginom nga gin. May Mary Alvarez Copy, ma'am. Kap, padikit-dikit ni Kap. Na-upload siya YouTube account. Ako katambag. Magpuyo na lang siguro. Tambagin ninyo si 56 years old nga si Red Rose sa iyahang pagbasa-basa. Matod pa ni Reggie Banuelos. Magpuyo na lang siguro. Janice Cortez, unsa day ay nang saging. Saging means kanang akong ginapangayo sa inyo. No, bawal subs. Mary Abing Dan, ma'am, at Mary Alvarez, nakasaging na ko. Ihaw ang 6. We have 10 minutes more to go bago mag-end atong program. Atong live streaming. Atong program nga kini. Ang akong suliran. Kini nga. Ang akong suliran. Banana. Dikit palihog. Dikit. Mura tanig nasa. Perya. Dikit. 12,000 gid ay naka. 12,000 gid ay. Ito gid ay. Sa kapulan. Dikit kay Kap. Yehey! Naana ko duha ka entry. Please share our Kalain vlogs ha sa to all of your friends, your classmates, your enemies, your neighborhoods. Wow! Hindi ka lahutay jud kung tanaw 2 hours. Thank you sa paglahutay, Sis Carmel Cortez. You're a true friend. Ako nakalahutay ko, grabe. Whole day ko nagtrabaho, whole day may naghinaputay, ugma, o na ko magplastar, kapoy kaayo. Laban lang. Okay Kap, if mahuman ang live. Thank you si Randy Abing, aka Kati, no? 2 hours gid siya share gid ang most punctual for tonight. Palihog ko ugmang adlaw sa pag-send sa inyong suliran in my messenger account. Murag nakabro na mag-istorya mag-ano sa yes. Straight na ko mag-istorya. Basta naalay, comment kay sawa. Comment. Saba na kayo mo diha. Nag-broadcast ko diri. Pakinding-kinding. Dan ma'am. Diri, istorya diri. Pakita diri. Pakita diri. Oh, mga kaigsuunan. Mo ni ako manghod. Tanawang naong. Ipadool yung naong. Oh. Mao na ko manghod. Matiguang na pod. Murag nakamove-on. Perting mubuna. Kailangan. Angelica Suarez, guwapa man. Of course. Try ko. Of course. Hangin. ATM. Dini mga 1 PM Pinas time. Alas 8 di ay. Rani abing liwat na kuya oy. Thank you. Hello ma'am. Kagwapa ba? Thank you Lindo Namor. Pareho ni mo gwapo. Gwapa to siya, dito siya gwapo. Angelica Suarez, salamat. Mary Alvarez, Dan, saging ma'am. O, kinsay magpasaging. Saging na, di kitay. Larga bula. Sa primerong bula. Wala mo ikuan? Kasi tawag na? Curfew? Alas 10 na lang yun. Nabigid ako katong Domingo. Medyo gidakop sa Domingo. Naa. Gidala gid siya ng police car. Magani wala ko nadakpan.
Ang magmotor? Namaligya ba kong manok? Namaligya kong mga manok, higala. Kaya na to, wala pandok. Samtang sirado akong negosyo, namaligya kong manok, house to house, pabagay og naong. Basta bagag naong, buhi kayo. Andiyan ka sorpresa. May Alvarez, dan saging ma'am. Nung sa manang. Na. Double lock sa gate. Na-park na nilang. Okay na? Balik ko man tadi. Malak pa. Saging is done. Eight more. Ito daw? 8. Hello. We have 4 minutes to go. Mahuman na kita, makatulog na kita. Salamat kayo sa inyong pag-uban kanako. Sulod sa 2 ka oras sa atong programang kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Ug mga adlaw, magpadala kamo og sulat. Sulat kanako through my messenger account para ma-enjoy tang tanan. Gina-encourage kanako nga magsulat kamo og medyo taas-taas para dugay man ang atong drama. Ato gayon dugayon maoday naabot kaday Janice. Tungod sa imuhang sugilanon Reggie Banuelos nga hantod karon nga naa ka na sa hamtong nga panaugon berhin pagihapon. Hastang luuya. Janice Cortez, bahala loading sir. Thank you kaayo. Sis Janice. Just call me Kulas. Mama ni GL or ni Melin. Oh, ni Melin ba? Dili na ko ma-open imong ipabanana ma'am. Pakibutang og profile pic day para mailhan na legit siya. Okay. Mary Alvarez, we have 3 minutes more to go. Pangisda na mo, pangisda. Wala pa'y mga isda. Tuhunin mo, Therese. Maong naabot ko. Huwag maipadala inyong sugilanon. Mary Alvarez broke ganihara ka. Gapangayo si asawa ni Car og jacket si Mohaba. Sa may asawa ni Car. Di ko kasabot sa inyo mga kanan, sa inyo mga tawagan ha. I-state na lang ang pangalan nga naka-appear sa screen para makasabot dayon po. Si Reggie Banuelos, ang asawa ni Car. Okay. Birthday cake sa kung anak. Na nakabutang sa birthday cake. Happy 11th birthday my lambing son. No? Anong lambing? Kaya matulog na siya sa kuha naka-holding hands. Haha, asawa ni Car, si Cor. Maugani. No? So, lain-lain mo gutag tawagan. So, di din ako makasabot dayon. Kung ipangalan na daong tadayon, di ay kung si Reggie na. O, anak ba? No? Para magkasinabot. Takanang tagiya sa imong sulat. Sugilanon, mauna siya. Si asawa ni Car, bro. Oh. Kana. Oh, klaro na. Ha? Na. Now, we have 1 minute more to go. Wala ko kadungog pagbasa dahil Janice kay na-late ko gani. Sunod gani, ayo pangihi Jani, kuan. Ayaw mo pangihi ha kung magpadala mo. Oh. Alas 10 na nga dapat dako na mo. Matugmog si kuan ron.
Yehey! Happy na ang asawa ni Car. Nakuha na yun na to ang 2 hours mga higala. Ugma sa gabi, padayon tan mag-uban kaninyo. Diri sa atong programang kini ang akong suliranan. Suliran. Samtang nagapag-isda pa sila, sige atong extend gamay. Mama ni GL. Tayo click ani. From Carmel Cortez. The Jim Blue na lagi na uyab ni Car. Thank you, Mary Alvarez. Amping tatanan, bye all. Thank you. The most punctual is Mary Alvarez. Randy Abing, or Cathy from Valencia, Bukidnon. Good night all. Dada si Michelle Pontiaron, di malate. Dili pa ting tulog diri sa akong dapit. Kung dili mi manimpalad, uy, panimpalad sa diha. Baylin. Thank you guys pag-uban. God bless you all. Good night. Have a good night sleep. And Mat! Palaban sa anak, kaya di ko kabalo. Kung saan pag-end. Bye-bye. Thank you so much.